Bagong gimugso nga lalaking masuso na palgang gibilin lang sa may Aviation Road sa barangay Pahak, Lapu-Lapu City. Si Luan Merondina sa report. Nagkadugo pa ang lampin nga gipusta ni ining usa ka masuso nga gibilin lang daplin sa karsada habig sa may Aviation Road, barangay Pahak dihang nakaplagan kini sa dalagang si Maria May Halang mga alas 10:45 kagabi. Gani wa pa maputol ang pusod ni ini. Ang way huno nga pagpaghot sa mga iro nga sila si Pucci ug Max ang nakagiya kang Maria May sa pagkakaplag sa bata. Akong kuan huna-huna na kay kanang kawatan ba, mga kawatan, dili mo hunong ang iro niya. Na may kuan, nailampin, naglihok, matong nakuan na manggid ko nga murag bata manggid ni akong ginaog, nanawag na ko ni mama matong pag duol gid nako bata gid ay. Pinaagi sa abag sa ilang mga silingan, napahibaw gilayon ang mga kawani sa barangay ug sila na ang mida sa masuso paingon sa Lapu-Lapu City Hospital aron mahiling. Mato ni Dr. Debra Custodio, Lapu-Lapu City Hospital Administrator, nga insakto sa buwan ug sa timbang ang naasoing baby boy ug gituhuang bag-uhay lang yung gipanganak. Maayo na lang kay way mga mananap nga nipaak ni ini. Nahatagan na hinuon kini og mga antibiotics sa pediatrician. Apan nasuta sa mga doktor nga ubos ang sugar level sa naasoing masuso. Low iyang sugar, that is not something nga muratag makurat, no? That is quite common sa mga newborns na tinag outside deliveries and what akibalo what time sa due to siya na anak. Sa pagkakaroon, ang CSWD Lapu-Lapu City ang nagbantay sa naasoing masuso samtang anaa kini sa tambalanan o ginganlan na nila kini og Baby Bonifacio kay natunong usab sa adlaw ni Andres Bonifacio ang iyang pagkakaplag. Ang ihang hit, yung gatas, ipalitan na daan siya gabi, nanawagan na po siya, no? Sa ato ang mga concerned citizens, senior before nanawagan ng mga malubong kasing-kasing, no? Makashare sila ang mga grasya. Matod sa pangu sa BPSO sa barangay Pahak, wala makuhai sa CCTV sa barangay ang dapit nga gibinlan sa masuso. Apan padayon nilang gisubay karon ang mga establishmento sa dapit nga may CCTV aron masubay kung si kinsa ang nagbilin sa naasoing masuso ug si kinsa ang inahan ni ini. Amo yung paningkamutan pod nga makuha po namo ang area na for example niagi dito ang mga suspect na nagbilin sa bata, ma-retrieve gyapon na nato. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.